Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, "Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. O gikural niya kini o gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas. Og nagtukod siya bantayan. Unya, gipasaopan niya ang iyang parasan og nilangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gipunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gyapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, "Sa walay duha-duha, tahuron gayod nila ang akong anak." Apan sa diyang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Karon, inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop? Nangutana si Jesus. Sila mitubag. Sa walay duwa-duwa, patyon niya kadtong mga taong dautan, ug pasaopan niya ang parasan ug laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayod kini." Ug midugang si Jesus, "Busa sultihan ko kamo nga ang gingarian sa Dios kuhaon gikan kaninyo